Ave Maria Puríssima, Ave Maria Puríssima. Mag-like at mag-subscribe na. Mag-like at mag-subscribe na. Primos sa mga nangugos nga na problema sa mga kinugos tungod kay panahon sa Pasko mangandam na sa tagregalo apan kay lagi kuwang manang atong sweldo hangyo sa mga kinugos pinaskuhan sunod na lang Pasko uban sa mga ninang ug ninong sa Pasko mangita pag baptismal ug sa bunyag nga litrato adu na pay uban manago or sa balay manirado kunuhay walay tawo kung kinugos mangayo kung sa dalan wa tuyo kinugos nagkatagbo muingon na lang nga nya saha kay ako magpasinsiyo mga ninong, mga ninang, ayaw i-pressure ka o galingon. Kung wala, tay kwarta, dili na tupugson. Kay ang tinuod nga isin sa pagkaninang ug ninong, ang ikaduhan nilang ginikanan nga mugtudlo sa matarong. Busa mga kinugos na akong nakadungog. Ako manghinaot nga kamo nakasabog. Ave Maria Puríssima, Ave Maria Puríssima.